Kung atong imaginon ang unang nahitabo sa mga misunod ni Hesus human siya namatay, kulba kaayo ito. Kay ang katilingban sa mga Hudiyo, pinanguluhan sa mga pari ug sa mga magbabalaod nila, grabe kaayo ang paglutos ug pagpatay sa mga magtotoo. Nya mao pa say pagsugod nila. Nya si Hesus nga ilang giila nga maoy ilang pangulo, maoy ilang leader, gilansang pa gyud sa krus. Ka-imagine mo? Awa mo mo imagine? Imagine na ba? Ang leader ninyo, mao pala'y pagsugod, 3 ka tuig pala mong kuyog-kuyog, gipatay, gibitay sa cross, unsa man, mopadayon pa kag sunod? Oh, so, di man kay mo mamalit og slot, di man kay mo padayon og palit og slot nga wa gid ta bitaya. Nakakita gyud mo nga daghan kay tag nahimong projects, daghang nahimong mga kaayuhan pinaagi aning slot, muundang man ganig palit og slot. No? Pero nasa noy uban nga magsigig ingon, "Pader, kada sweldo gyud mo palit gyud kog slot." Nga pag ni text nako nga, "Father, daghan ba yang mo advice nako nga pagtigom sa imong sweldo?" Tuwa mo siya nagtrabaho sa gawas nasod. "Pagtigom gyud kay para sa imong future." Nya ingon siya, "Malipay man jud kong mopalit og slot oy, kada nako kuan palit man jud kog slot." Ah, ang iyang kalipay naa mas pagpalit og slot na nasa kuno siya natabangan duha na kuno ka kapilya nga iyang nailhan nga nasa siya mga kaila didto nga iya sa kunong na patrabaho tungod sa iyang sweldo. Ya, wa jud kuno'y mahibili niya. Iya ra jud iya apod-apod niya, malipayon man kay siya. Nako, congratulations. Pero kung ang tan-aw nato ang mga magtotoo sama anay nila ni Ananias, nanagan in taon sila ngadto sa Damasco kay si Saulo kaning nahimong Pablo, grabe kaayo siya kakusog manglutos, iyang ipapriso, iyang ipapatay ang mga tao nga nagtuo ni Kristo. Pero ang dako kayong tanghaga ba? Question. Nganong siya man gyud mao'y gipili ni Kristo aron mahimong magsasangyaw ngadto sa mga katawhan sa tibuok kalibutan niadtong panahona? Dili las mga Hudiyo, apil pa gyud sa mga o dili lang ngadto sa mga Hudiyo kung dili ngadto sad sa mga dili Hudiyo, katong gitawag natong mga pagans. Nganong si San Pablo man gyud gipili nga manglulutos man unta siya sa mga unang magtotoo? Kibaw mo kung sa tubag? Ilingay mong tupad. Inakibaw ka? Na. Lisod kayo eh. Magtukod ka og kaning grupo, magtukod ka og usa ka organisasyon, sama ni karong gatukod tag cooperative. Magsige man gani mig-discuss nga ay lang sa kita careful kita sa pagpaapil ha, kay basig bungkagon hinuon ta ani, kadto lang gyud parihan natog panghuna-huna, di ba? Ana man gyud ang makinsa imong paapilon sa imong naa kay kompaniyang tukuron, butangan din ani mo kompetitor katong ilado gyud nga antay nimo. Nya gahimo kag kompanya, gahimo kag negosyo, ang imo dieng piyalan para mo padagan ana, kadto gid dieng nagsigig kontra nimo. Lisod eh. Nya unsa may rason ani? Kibaw mo? Wa pariha ta. Sad ko kibaw. Mao ni ang misteryo sa gugma o gahom sa Ginoo. Si Kristo mismo mao gyoy misulti ni Saulo, "Nganong imo man kong gilutos?" Anya ningon din si Saulo, "Unsa may buot nimong ipabuhat nako?" Siya, "Lahos lang adto sa Damasco kay sultihan ka." Ang buot ipapriso ni San Pablo kadto si Ananias ug mga kauban, maoy misulti ni Pablo unsay misyon sa Ginoo alang kaniya. Pero ang nindot dinhi, mga igsoon, kini gyung gisulti ni San Pablo, nabuta siya. Nabuta siya. Gilinga imong tupad ina, gusto kang mabuta? Sige na, lingi ah. Na gusto kang mabuta? Ang pagkabag-o sa iyang kasing-kasing nagsugod sa dihang nabuta siya. Ngano man, giwagtang usa sa Ginoo ang iyang attraction sa kalibutan. Kay kani manggong atong mata, mao man ni ang kusog ay mutan-aw sa mga maayong butang sa kalibutan. Kining matas pari, dali kining kakita. May ratag mabuta usan. Kinahanglan usa atang mabuta. Pasabot, mawao sa ang atong attachment sa atong gitan-aw nga nindot sa kalibutan. Nya human, nabati niya ang tingog. Way laing nakabati, siya ra gyud mo'y nakabati. Nabati niya ang tingog ni Jesus. Kay kani magong atong mata, kung attracted pa kay nis kalibutan, dili ta kabati sa tingog ni Jesus. Karon bitaw ang ato mga batanon, attracted kaya ng cellphone, bisag ako sad attracted sa kuana, usahay. Di ta kabati, tanawa ng inyong mga anak, kanang inyong mga apo, basta makaduwa na gyud nag-cellphone niya, ang mata nagatutok na diha, sige nagana, murag di na gyud sila kabati, di sila kahibaw nga naay taong niagi, no? Abantay mo? Abisa dinhi sa simbahan, naa man gani mag-cellphone dinhi sa simbahan. Murag wa sila'y kalibutan unsay gihimos pari, nagwali ba ng pari. Sige lang ginagana ang mga bata, tuwa ra gyud na dito. So mo na makapangandoy sa kumera untag mabuta usa ni sila. Kay inig kabuta na nato ang atong mo function ang dunggan. Nya, musugot kag sa dili, di man ka kapili, ang dunggan dili makapili kung unsay imong gustong paminawon, makadungog gyud ka. Ang mata makapili man, di ay bati, ari ko di tan-aw. Ay bati, ari ko di tan-aw. Gilingi ako ng imong tupad, ing na ganahan ka sa akong naong, ing na, ing na. Ing na. Ana. Ah, tanawa, di ba? Di na siya katubag dayon. Ngano man, kakita man gud siya. Kakita man, maglisod na siya tubag. Maikog man sa na siya nga moingon nimo, bitaw eh, di jud ko ganahan ana imong naong. Kuyaw kining mata, kaning atong mata. So, mo bitaw nang nasa ko mga kaila, ingon din, Dre, may rasag yung dili ko kakita oy, kay aron di kay ko matintal, ma-focus sa gyud ko sa akong asawa. Kay ang iyang madungog, ang iyang ramang asawa, eh, pirmi niyang gitan-aw ang iyang asawa nga mo'y kinagwapahan. Kay kung makakita pa lang ang iyang mata, makaingon gid siya, nag-anam naman ni kabati ning akong asawa. May ragyong nabuta. Bitaw, eh, joke ra na. Pero nindot sad nga mapaong usa atong pananaw. Pasabot, una di ay una mosulod ang Ginoo nato, biyaan usa nato ang atong gugma sa mga kalibutanong butang nga atong nauyunan, biyaan usa nato. Detach, deny everything. Muna kini si Santo Niño, mao ni ang unang hugna sa pagpakita sa Ginoo nga nahigugma siya nato. Ug unsa may iyang gibuhat, gibiyaan niya ang langit. Kuan kayo no? Ang langit iyang gibiyaan ug mianhi siya sa kalibutan. Gisulob niya ang bati kaayo nga lawas, ang lawas nga nabiktima sa sala, ang lawas nga nahinginlan didto sa paraiso nga gisulob ni Adan ug ni Eva, gisulob ni Kristo ang maong lawas. Kamo, papilion mo ang imong sinina nga pinalit gid nimo nga tag 50,000 ang kantidad, ilisan nimo sa sinina sa inyong silingan nga makililimos? Ha? Ilisan nimo? Di, oy, yabag ka diha. Labi na gyud bulingon kayo yang sinina, nya moingon dayon ka, hubuon ko ning akong nindot kayong sinina nga tag 50,000, ilisan nako aning ni ang nagkalapok, gisi-gision, hugaw kaing sinina. Di ka ganahan mo sulob, pero si Kristo gihukas niya ang iyang pagkadiyos o gisulob niya ang atong pagkatao nga nabulit sa sala. Ug mao na ang iyang gugma. Mao na si San Pablo nahugasan ni anang maong gugma o gihatag na ni Kristo isip gahom ngadto sa motuo. Matud pa niya diri sa Ebanghelyo, "Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo: sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa." Awa ha? Kanang yawa mahinginlan ra gina sa ngalan ni Hesus ug sa mituo ni anang maong ngalan. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, "Manghingilin na tagyawa." Ingna. Ay, kadaghanan nato mahadlok og yawa. Nya naa na di ay gisulti na din ani Hesus nga makahingilin di ay tagyawa sa iyang ngalan basta motuo ta. Ang nakaapan lang, di lang ta motuo gyud sa ngalan ni Hesus. Mo na di sa ta kahingilin og yawa. Kung ang atong sulti nga gihinginlan nato ang yawa, naa ra sa atong baba og sa atong hunahuna, pero ang atong kasing-kasing dili motuo ni Hesus, way kapuslanan. O kinsa maning motuo ni Hesus, sama ni San Pablo, mubiya ta sa atong naandan og kanhi nga mga sala. Kamaot ang mubiya og sala. Kung di kita kamaong mubiya og sala, nya di ta gustong muantos sa pagbiya niining maong sala, di kita kahingilin og yawa, kay ang sala mao man na ang presensya sa yawa. Mo na kung mamalit mog slot, at least nahinginlan na ninyo ang gugmas kwarta. No? Oh, napamalit kin mog slot. Ni ang sunod, unsa naman sad? Pasaylua ang nakasala nimo. O nahinginlan na sad nimo ang yawa sa pagdumot. Pasaylua. Mo na si Ananias, imbis nga maglagot siya ni Saulo og mingon siya, "Mirisi, nabuta. Mirisi." Di ba? Maana man jud ka kana mga taong nagsigig pasakit nimo, unya magkalisod-lisod, "Mirisi, gigabaan, gigabaan na, gabaan." Pero unsay gisulti ni Ananias? "Igsuong Saulo." Ah, giilan niyang igsuon ang nagsigig lutos nila. Purti in taon nilang alibwag panagan gikas Jerusalem, nagan sila ngadto Damasco, nya pag-abot ito ang galutos nimo imo ingnon, "Igsuong Saulo." Kana bang mag-agas nagmayng imong luha tungod sa kabit sa imong bana, nga ikakita ninyo moingon ra gyapon ka, "My sister." Ah. Nindota ka, no? Kahimo man na mga asawa. Kahimo mo? Or ikaw bana ka, nahibaw-an gid nimo nga kabit gid sa imong asawa, sekreto-sekreto ra gid na sila, pero nano na gyud kabit gyud ba? Nya inig kakita ninyo, mag-ino mo, moingon ra gyud ka, "My brother," imo. No? Unsa man kahimo wala? Dili, no? Ah, di jud ka kahingilin og yawa kay di man nimo praktison ang giingon ni Kristo, "Pasaylua og kapituan kapito ang nakasala nimo, higugmaa ang imong kaaway." Kung ato na ning tuhuan ang yawa, pwede na natong hinginlan. Mao na importante kaayo nga makasabot ta unsa ning gahom sa Ginoo ug kanus-an ni molihok. Dili lang ta magsigig debosyon ni Santo Niño o magsigig isa-isa ni atong kamot nga kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba, kung dili mutuo ta, muantos ta ug magpakamatay ta sa pagsugot sa sugo sa Ginoo. Una kamong namalit og slots dinhi, congratulations, inyo ng choice og di mo pakyason sa Ginoo. Pero kamong wa pa mo palit, pamalandong mo, "Dili ba ka ni yawanon ang akong pagka-attach? Naa magita ko'y ikapalit, nganong di man ko mo palit?" Kadtong ni text nako, o di man sila kay usara, daghan man ni sila nga niingon nga, "Kada nako sweldo, pader, mo palit yung kog slot." Diha pay gamahay-mahay kay namay daghang nangasakit siyang pamilya siya. "Sus, pader, katulo na ko ni sweldo, karon pa jud ko kapalit og slot. Guol kay ko nga wa ko kapalit og slot atong niaging kanang duha nako kasweldohan." Nako, pasta, no? Nagbudget na siya daan para ipalit og slot, unya maguol pa gyud siya di kapalit. This is something na gyud nga very special ang iyang encounter sa Ginoo. Naana. Dinhi pa ni anhi gahapon nga nag-birthday niya, ingon din siya nagpa-picture gyud siya nako og nianhi siya dinhi aron makapalit og slot. Ingon din siya, "Father, muuli na ko sa amo." Layo man sila, taga Mindanao. "Malipayo na kong muuli kay nakapalit na kog slot unya nakapa-picture na ko nimo." Nako sa kumpleto gyud akong birthday. Akong nahuna, may ratag daghan pa kag birthday nga moabot aron magsikag palit og slot. O, di ba? Nalipay sad ang Ginoo adto niya. Ang pasabot, nahinginla niya ang mga yawa sa kadaw, ang yawa sa kahakog, ang yawa sa pagkakalibutanon. Ya mao na atong misyon nga himuon. Ato kining idangop ngadto ni Santo Niño, ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang inahan ni Santo Niño, kuyog ni San Pablo, ni San Vicente Ferrer ug sa tanan natong mga santos.